Kung kita naminaw pag-ayo, kita nahigugma. Maayong adlaw mga higala. Ako si Padre Erwin Joey Cabilan o sa kaparing Salesiano nga niya karon sa Don Bosco Formation Center. Maduwan kita nining palandong, ang palandong sa pulong sa Dios. Pagpadayag o pagpaminaw. Unsa man ang gipadayag sa atong Ginoong Hesus nga angay man natong tubagon diha sa pagpaminaw. Ang atong ebanghelyo karong adlaw sumpay sa ebanghelyo nga gisangyaw kagahapon. Din si Jesus nagwali may tungo sa gingharian sa Dios, pinaagi og sambingay. Ang sambingay sa magpupugas. Gipasabo sa atong Ginoong Hesus nga motubo ang mga binhi sa pulong sa Dios ug mababungahon kini kun atong dawaton og puy-an diha sa pagtuo, paglaom ug paghigugma. Kumao kini ang konteksto sa atong ebanghelyo karong adlaw, ang gipadayag nga nagahatag og kahayag mao ang pulong sa Dios. Busa angay nato kining paminawon. Apan usahay wala kita naminaw. Kutob lamang kita sa pagkadungog. Mga igsuon, ang pulong sa Dios dili lamang kini usa ka tunog o tingog. Usahay dili motuhop sa tunghuna-huna ug kasing-kasing ang pulong sa Dios kay na-distract kita sa noise o mga kasaba. Ang pagpaminaw usa ka disposisyon diin abli ang atong hunahuna ug andam ang atong kasing-kasing sa pagsabot. Sa ato pa, kung kita naminaw pag-ayo, kita nahigugma. Unsa man ang mga noise nga nahibong babag kanato sa pagpaminaw sa paghigugma. Siguro ang mga kasaba mao ang atong garbo, walay pagpasaylo, kalagot, kapungot, kasapot, kasuya, o kahakog uban pang mga nega sa atong kinabuhi. Mao nga si Jesus nagsulti kanato, pagbantay kamo sa inyong nadungog kay basin baya dili siya ang atong gipaminaw. Mga igsuon, likayi ang mga nega. Focus kita sa bida nga mao si Jesus, ang pulong sa Dios uban kanato. Sa atong pagpaminaw kaniya diha sa makanunayong pagtuon, sa pagampo, sa pagsaulog sa mga sakramento, mamahimo tang dayag ang mga bunga diha sa atong pagkinabuhi nga puno sa paglaom ug paghigugma. Niining paagiha, wala nato siya gitago, kay ang iyang kahayag sa kanunay nagadanag karon, sa kanunay ug hangtod sa kahangturan. Amen.